O mga kabisaya, pagka-butser na mo yung mga amigo nasa Pilipinas, around the world, no? Mayong adlaw ninyong tanan. Welcome back to our channel, Hugpong Bisaya, mga katropa, mga aripatips, mga choy. Unya, salamat kayo sa mga nag-subscribe. Unya, padayon mo og subscribe og ayaw kalimot click sa bell button para makabalo mo sa uban pang mga videos, no, ang atong i-post atong Hugpong Bisaya YouTube channel, mga kabisaya, no. Si Kwan kaning inyong Kwan karon, kaning inyong nakauban karon, nag-istorya ninyo mo ning ilang spokesperson by Ed, ha. Unya, karong mga panahon na mga kabisaya atong hinabion kining usa ka Bisaya pod ikan sa Dakbayan sa General Santos niabot sa Manitoba, Canada. Unya, karon na sa Ontario, Canada. Butser kay po ni mga Bisaya atong hinabion na og pangutan-on nay uban di mo lahutay sa kinibang pagkabutser, no. Atong pangitaon unsay sekreto, unsay dapat himuon mga kabisaya nga mulahutay ka sa pagkabutser kay di lalim mga magbutser ka diri sa Canada, kabisaya, no. Ako diri musagol imong sipon ug ang imong singot murag parat-parat gyud taon. Mo tinuod na siya. Mo na ginaingon nga, di ba? Dol Julius to. Wah, muna. Tara mga kabisaya, standby. Mga kabisaya, ato makauban karon si Perhel sa mayor. Gikan ni sa Dakbayan General Santos. Unya mo ni presidente sa Hugpong Bisaya, ato na yung interviewon ron, ato hinabion Shout out sa president sa ato mga kabisaya ka mga butser. Shout out ya sa tanang mga Bisaya around the world o asaman mo karon. Kana. Mayong hapon, mayong adlaw, mayong adlaw. Kana. Unya, iingon sila. Mayong buntaw o asaman mo da dapit. Ina sila mayo. Kana. Ina silang i-subscribe ang ato. Channel mo kalimot na i-like, subscribe, i-share po. Kana. Para makita mo sa uban. Tapos Julius ni Agi. Kauban ka province Manitoba. Daw, atong president, unsa may kuan gyud? Ikaw dugay naman ka sa pagpanerbisyo isip butser gikan pa ka og Manitoba, Canada. Sa sekreto gyud. Una jud, no, una sa tanan, may kita og guidelines o guidance sa Ginoo jud. O ginay pinakauna. O imo ni mo inspirasyon ng imong pamilya nga nasa Pilipinas nga mo ning oportunidad nga mataganan mo sila og mayong kinabuhi, mayong future. Mo na siya dalagi na sa perminti kay para madalagi mo na siya. So inspirasyon. So dili ka makahunahuna nga ay quit ko. Kung mahunaan mo sila kay inspirasyon nimo. So pag-isipo jud ka. Na kuano sunod kanang pakisama o sa kauban o sa man sa tanan isama sa worker nimo o sa kuan labi na kay managlahi ang kuno kana lahi tao diri nationality pares tao pero lahi lugar lahi nasod isod dia makisama na one food dapat para makalahutay jud ka sa butcher jud dapat asa ka po sa pulis pa na pwede gini mo kauban mong sil butcher man ta butsilyo man na dapat kapalo ka mong maintain apo sil may asawa na to may asawa nila sa butcher ang kutsilyo may asawa sa butcher kasi pa kung saka ka maayo o habol kang kutsilyo business Japon dapat kabalo jud ka mo number 1 jud sa butcher
maintain sa imong kutsilyo. Mo yun ay pinaka number 1. Mm. Kaya bisa pag kung sa kadagang nga trabaho na o paspas ba na o kuhan basta hait yung kutsilyo ay bisa pag pila ka oras mula hutay ka. Oh, so sa ato pa ani. Sama na ko nga di kayo kabalong bayad nga habol kutsilyo mo nagapanakit akong bukton. Ay Aw. normal man na. Ah, normal. Ano, bako pa man ta. Oho. Ay bisa pag sa Pilipinas man gud. Oh, kabuluta. Nata-experience sa Pilipinas. Pag abot na do dire, inaong bakakon. Kuan juga ka ng murag kumbaga baguhan juga dire kay ano, lahi ang Canada, lahi ang trabaho sa butcher sa Canada o butcher sa Pilipinas, lahi jud kayo. Mm. Kaya ko pag abot ako, ay experience ko. 2005 pa lang 2005 pag ko butcher. Mm. Ano po, pag abot ako dire, kaya ra. Pag abot ako dire, tulo ako singot ay. Luwa og singot. Oh. Napang kuha lagi dire, abot pa. Magabot yun. So sa ato pa di gid lalim dol. Dili lalim. Basi nagtuo silang dali ang butcher sa Canada. Dili lalim. Mm. Kuan jud sakripisyo, pag-ampo o alam ning padayon lang jud pag ayaw jud mo quit, don't give up kung sa English pa. Oho, English to siya. Oh, English to. Oh, mga kabisaya. Mga kabisaya no, atong padayon ta sa atong pagpakikinabi sa atong presidente sa Hugpong Bisaya. So si Dol Berhel. Dol, niabot ka sa Manitoba, Canada, isip butcher. Wala pa imong asawa no. Oh. Pila ka tuig di mo sila aya pa nakuha? Ay, sa ako ngayon duman 5 years. 5 years. Aya na sa nakuha. Ay ayan ako nakuha. Unsay kalahian sa kanang nagpuyo ka sa 5 years nga wala sila o kanang naa na sila? Lahi jud. Akong lahi jud kayo. Akong diferensya jud kay kung siyempre nakadire kay mo pamilya sa Pilipinas. Una-una la kamusta sila dito? Kamusta sila kahimtang? Bro, kuan ba ning kuan gid kay anak kay mindset ba? Oo. Layo kayo. Mhm. Kung nana sila dire, ang pante na ka at least kung dama kay ginuuna dito. Oo. Kung pamilya nimo, di mo yung kuan anak, pantayan nimo sila, ana ba? Mm. Ay, jud diferensya jud. Diferensya gid na. Kuan nga ning proud pug ka nga nadala nimo sila diri ba bisag sa kuan sa kalisod nadala nimo sila diri. So kung sa imong mensahe sa katong mga butcher nga wala pa pamilya diri pero gapaningkamot nga mabot ang pamilya president? Kung una lang akong ma-advise yun para dili ko magka-problema, iwasig yun yung makasala mo diri. O yun ay number 1. Kaya kung once nga makasala mo diri, parang maglisod mo or punta na to na hama mo yung chance pero ibis nga yung chance nga wala mo nakasala, wala din percent, pero kaya nakasala mo kasi kaya mo nalagyan 10%. O, di ba? Okay. Or else, otherwise, ito kay? Otherwise wala na gyud pag-asa. Otherwise, Wala na gyud pag-asa. otherwise, makauli pa mo. Kauli. Oh. Unya president salamat kayo unya. Ina sila i-subscribe ang atong Ayaw mo Bisaya. kalimutong like, subscribe, o share, o pindot po sa Bell button. para makita po yung Uban pa. maabot pa na mong mga Videos. videos. Ana. Kara lang, dalang salamat o. Mayo. Mayong gabi, mayong buntag o isang asa man. Kuyaw gid kuyaw. Salamat kayo President Dol Berhel Masamayor. Salamat. Diyan sa mga kabisaya, moto si Kwan, atong presidente sa Hugpong Bisaya, si Dol Berhel Masamayor. O moto yung mga tips. Kamo mga butcher, ayaw mo sa magtuo nga sa likamay mo Kwan, mo tibon kunuhay sa Pilipinas. Unya di mo kabalo mo maintain sa kutsilyo. Mura practice mo still. Kani siya mo ni si Boy Bangas. Magpatalas ba sa kutsilyo? Kanang importante. Mo ni siyang pinakadapis mo pahait sa kutsilyo. Oh, nga kanang dili gid malangkat ang karne ko yang idibon. Bungkag lang. Ha? Dili pinakadabest di siya. Mo diri ko napatudlo kang Boy Bangas. Mo ni pinakadabest nga magbait. Oh. Kung gusto mo makabalos sa pagbaid, standby mo diha kay i-actual ginato nagprakon baid sa atong kutsilyo huning. Steel huning, katong stone, Always your knife Sharpen. Sharpened uh-huh. and never be dull. Oh, that's right. Ka-English pang. Oy, sige. Sige po, ingat po. Ingat po. Ha. Okay, mga kabisaya, no? Atangi pang uban pa na itong mga videos. Subscribe sa Hugpong Bisaya YouTube channel. And don't forget to like, share, and click the button. Subscribe. No? Subscribe and click the button bell Uh-huh. so that you can always follow our Post videos, vlogs. right. Alright. Oh. This is Boy Bangas from Konisogamit Plant. yes.
And you're living from where? Where in the Kitchener, Philippines? Ontario. Oh, in the Philippines, where? Rizal. Rizal. Uh-huh. Tanay Rizal. Shout out to the people of Rizal. Alright. And my beloved country, Philippines. Philippines, Ginoong Summer. Oh, really? I love that Place. Your birthplace. so much. My, you're the best and you're the one. Okay, thank you. Oh, mga kabisaya, is the man. Okay, now signing off.